common kaining nahitabo sa pamilya no nga kanabitang mga anak inyong suguon niya sa imong atubangan mo sanong niya deto dili tumanon nasa uban mo balibad pero motuman di ay bisan nato common man dinhi sa nako sa kumbinto nasa din mga sakristan ingon to dong kana ni dong o pa dir ano pa dir resulta day wa di ay nga nasa uban di ra magtingog or mo balibad di mamada pa dir niya pero man motuman bikaron ako'y pangutana ninyo basig makatubag mo ngano man nga ang maguwang nga anak dinhi sa atong ebanghelyo mibalibad pero mibuhat man ngano nga ang manghod kanigya pong gisgutan dinhi misanong man pero wa man mubuhat iyon sa may tubagan na ang makatubag na ay 100,000 aragi o na ha unsa tayo pangutana ngano nga ang maguwang mibalibad pero mituman mibuhat ang manghod misanong pero wa mo buhat ngano man sige tubag mo diha abutan kita anig alas 12 odto agit mahimo ani ron bitaw wasa ko'y tubag ikay nagbuot iya tong pagbuot pero pwede nato siya tagaan og analysis masakto magsadili mao ni ang akong tanaw ang maguwang nagpakaanak ngadto sa iyang amahan ang manghod nakigtupong sa amahan nagpakaamahan kanabang sana gusto ka nga way magbuot nimo kanang ikaray magbuot nimo di ba common man na nato ay kugbut pa din nganong nagpuyo-puyo man mo nga sala man na ay kugbut pa din dako nako ako ning mamaagi maniho diag imo makigpuyo kas madri maniho dia ako sa ning kinabuhi ay kugbut kanay na ba ngano man nga nangabit man mo naa naman tamoy bana naa naman tamoy asawa nganong mangabit pa man gyud mo siya ay lang diag saba-saba pa din mo abot sa niya na nimo wala oh daghan kaya yung nanay ang obispo sad moingon sa spari padre anong gihog man na nim gisod man na nimo tanang kolekta sa imong bulsa nga kinahanglan man jud ka mohatag kanas parishioners gisayunan lang ka diri bishop ikaw kuno diri ako kuno diha moingon sang bishop bitaw dong diha na lang ka pulihan naman ang obispo daghan ingon ana di ba nya ngano man na kay makigtupong ta makig-equal ta sa atong authority kay ganahan kita nga kita maoy authority nganong nangural man mo ako niyuta buot ka na to lisod naman kayo na inyong agianas inyong silingan saan na nila kung namuyo sila diha ako inyong lisod-lisod nga sila man diha namuyo ano saan? Sakto? Oo, mao na makigtupong ba? Makigtupong ang kuyaw kung makigtupong na tas Ginoo kana bang magpakaginoo na ta ba kamuron wa mo makigtupong sa Ginoo nagpakaanak mo sa Ginoo uy tubag oy tagsa-tagsaon na to kamo di acquire unsa man nagpakaanak mo sa Ginoo kamo di dapitan nagpakaanak mo sa Ginoo kamo diya, nagpakaanak mo? Ikaw diya sa Kristan, nagpakaanak ka? Ingon siya, ikay una diya pa diya. Oy, daghan kay nato nga nagpakaginoo. Kana bang ang kabubuton sa Ginoo dili nato huwaton? Kita gyud magbuot, unhan gid nato siya. Pananglitan, unsa may pagbuot sa Ginoo? Nga ang bana, ang lalaki o babae una sila mag-sex human gyud kasal
ang sakramento sa kasal mao'y kinahanglan, una pa magduog ang laki o babae. Pila man kabuok nato ron, apil ko. Ang wa maghuwat sa kasal, tira dayon. Oh. Pila kabuok. Dinhin ninyo, kamong nangaminyo, pila kabuok ninyo nga nag-sex, first ninyo nga panagdulog, human gyud kasal. Raise your hands. Toy usa. At least. Naiusa ni Ana niya. Ni Ana dayon. Nganong ikaw isa? Ayaw ka o. That is very good. Pakpakan na to. Usa ra gyud maadtog langit sa mga minyo din eh. Kamong tanan impernohonon kay nagpakaginoo mo. Di ba? O pilaron kabuk sa atong mga batanon nga liwat sa mahal nga Birhen Maria, nag-preserve yun sa ilang virginity and purity, body and soul. O, kana, pangutan-an na inyong mga anak sa magkaday, ga-preserve ka sa imong virginity, ilong diya mo, hindi na nauso eh. Mga anak na eh. Yang imog yung pungso pangutan, nga sigag pangutan na diya, uy! Wa na diya, itukang na diya maayo. Kana bang unhan na to ang Ginoo ba? Na manggi panahon ana nga gitagal. Unhan gyud. Kana Ginoo na ginaha, ang Ginoo naghatag gyud sa daghan kaayo nga mga kaayuhan. Ato pag yung supak-supakon, Ginoo na gina. Unsa nakag-authority dinhi sa kalibutan, mao nang magkagubot gyud ta. Kay di naman ta kamao nga musunod sa authority kay magkigtupong man ta. Kinigod ato din sa Pilipinas, din na lang ginato iyatog laing nasod, kita lang din ba? Inigumag eleksyon, mutahod ba ta sa elected officials? Mutahod? Uy, sige haglibak, sige hagdaot, ang kadtong laing partido magsigig paghot, di gyud mo submit. Ana? Nga naman day, kamo din eh, waday mo mag-away-away des barangay day. Wa mo magaway-away din sa atong lungsod tungod anang politika. Oh, wa na magtagdanay ang mga managsuon kay laig partidong gisuportahan. Nya moingon din kita lang ta sunod eleksyon, kita ta sunod eleksyon bantay kana ko. How na kayo? How kay bantay bitaw gabot eleksyon? Kana bang nganong inana man ta? Submit. Mao na sa atong ikaduhang pagbasa matod pa ni San Pablo sa tiyang giingon, kinahanglan do natay kinaiya nga sama gyud sa kinaiya ni Kristo. Unsa may kinaiya ni Kristo? Matod pa ni San Pablo, bisag Ginoo siya sa iyang kaugalingong desisyon, iyang gibiyaan ang iyang pagkaginoo. Paghukas niya sa iyang pagkaginoo, giilisa niya, gisulob niya ang usa ka sulugoon, ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Tinangka na, Ginoo siya, iyang gibiyaan ang iyang pagkaginoo o gisulob niya ang iyang pagkasulugoon. So ay kuno na ninyo mga asawa, hukasa kuno ng inyong pagkaasawa, niya isulob ang pagkasulugoon ngadto sa inyong bana. Okay. Oy mga asawa. Tubag. Dili. Sige, balihon na lang ito. Kamu kuno mga bana kuno be. Hukasa kuno ng imong pagkabana. Ay pag ako be bana din. Ako be kan ana. Hukasa kuno nya pagpakasulugoon kuno mo sa inyong asawa. Kaya dili. Ang mga banang yawan on dali kay mo tubag no. Congratulations sa mga bana kay kaya kuno. Hala kamo kuno mga ginikanan kuno be. Hukasa kuno ng inyong pagkaginikanan nya pagpakasulugoon mo sa inyong mga anak. Kaya? Sige lang mong pangusi, hapak, latos, anab, hapak na mas buy-buy naman, ana. Sige. Karong gamay pa na, kusian nagmaayo, latos sana, huwata ikadako, ikagay magkurog-kurog na. Bantay lang yung ka. Mubaos man na, mubaos na. Imong matod pa ni San Pablo, magtanom gani kag hangin, anig yung kag bagyo. Nagtanom kag kasuko sa imong mga anak gamay pa sige ikot ana bantay ikadako ana patay gyud ka
Nya ikadako ra ba ana, ikaw luya na. Daghanak ikag sakit, patay ka diha. Di nakakatugoy, hasiun ka na, patay yun ka. Hala karon, unsa may nahitabo sa dihang nagpakasulugoon si Kristo og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon. Matod pa ni San Pablo, tungod ni ini, tanawa ha, tungod ni ini, gihatagan siyag labing dakong ngalan sa Dios. Og aduna siya'y authority nga ang mga binuhat sa langit, sa yuta ug sa ilawom sa yuta muluhod sa iyang atubangan. Tungod ni ini, tungod sa iyang pagpakaubos. Og labaw pagid ana, gisangyaw ang iyang ngalan ngadto sa kinatibuk-an nga kalibutan nga siya mao ang Ginoo. Giun sa to pagsulti, limot ko ato. Kisa to'y basa atong ikaduhang pagbasa. Mura bitag makahilak ato kay sweet kay paminawon ba. Og ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Tanawa, ang authority di ay nga moabot pa ngadto sa langit, ngadto pas ilawom siyuta, makabot ras mga tao nga kamaong muhukas sa ilang garbo unya magpakasulugoon. Ug mao sad niyang hinungdan nganong makalikay tagsala kaning mga taong magpakaginoo, kanang makigtupong sa Ginoo. Mao na sila'y kusog kay moingon, kinsa bagoy di kasa nato eh. Ay da tao ra gud ta, nganong gud taong di ta kasa. Ngano man ka padre nga imo man diyan gihilabtan nga minyo man na sa ay tao ra gud ta. Dul-duol man sad. Nga naasagot tayo panginahanglan. Sabi niya siya, nanginahanglan man sad kay kuan man na, abroad man na iyang bana, si Ferrer man, giampo ra ba na nato karon. Sabi niya pa rin, nagampo ka siyang bana, ay nagampo ko nga malunod. Aron di na kayo hasol. Anak ta, lainan ko ni mong sinultihan, pare man ta kan. Sabi, tao ragod-tagod. Kusog kita mo dipinsa mo na ang mga tao nga wa mo hukas sa ilang garbo. Pero kanang tao nga nihukas sa garbo, in ka nakasa ka, nakasa ko. Di man ka nakasa, padre, in sa sakristan. Ngano man, in siya, bakla manggod ko. Nya, matso ba yan akong sakristan? In siya niya, padre, sa may mong buhaton, in siya, sugod karon magpakalaki na ko. Sunod na sang buwan, anya padre, laki na ka. Si Piat-Yapon. Nadugay siya, unsa laki na ka padre siya, wa gyapon. Nya nadisgrasya pa kasi imong sakristan siya, wa na sad. Ngano man nabakla naman sad siya. Nagtakod na sila. Di naman sa kana disgrasya, liminister na sa. Oy mga buangon ta, ayaw. Ingna gyud nga ang Ginoo makausab nako, ang Ginoo mo'y nagbuhat nako, magantos ko aron pagsunod sa Ginoo. Di ko magpakaginoo, di nako dipinsahan ang akong kahuyangan. Og diha ko dapita, iisa ka sa Ginoo ngadto sa labing taas nga authority gahom batok siyawa. Mao na siya. Mao na dinero sa atong simbahan. Salamat sa nagpakasulugoon sa atong parokya. Ang mga donors o benefactors mura silag sulugoon. Pero niya say uban nato bisag unsaon natong announce di gyud mo manindog na ta. Kining basahon ni Job, usa ni sa mga basahon sa atong Bible nga gitawag og philosophical writing. Murag daghan kay mga filosofi sa kinabuhi ba nga gipresentar nga nindot sad siya atong puy-an. Si Jesus pod mao man gini siya the greatest philosopher kay wisdom gud ni siya sa Ginoo sa Jesus. Mao na nga iya sang mga gipangsulti kanang tulog karon ba kanang dili basta-basta nato nga masabtan dayon pero mao ang kamatuoran. Mao na siya mo na philosophy. Sa tunay meaning anang philosophy, the love of wisdom. Sophia, wisdom ang karon na pilo sa to
Love, study ba to? Limot naman ko, anak. The love of wisdom. Mauna nga, sa unang pagbasa, gipresentar diri nga si Job, buutan kayo. Niya sa iyang kabuutan, nasina ang yawa. Kanang yawa, masina gina siya, majelos na siya sa mga buutan na tao. Kamo, buutan mo? O yawanon? Buutan. Masina ginang yawa ninyo. Ang saman, di mo buutan. Nya, ganahan mo nga kasinahan sa yawa. Di mo ganahan. Aw magyawa-yawa mo. Simple kayo. Ano? Kay ang yawa, masina, maglagot sa mga buutan. Ningadto gud siya langit. Ning adto gid siya langit, welcome na dito. Mo bisita na sila dito, di lang mo puyo. Bisita lang ba? Nya ningadto gid siya langit. Nya iya yung giingnan ng Ginoo dito. Ikaw, si kagdaig-daig kanang imong binuhat ka na Job, nga buutan kayo, gitagaan man imong tanan, imo mang gipanalanginan, pero kuhaon na tanan imong gipanalangin niya, tan-aw na to, di ba ka balikason ana. Ang Ginoo sad, kaya ang Ginoo buutan man kayo, iya sanggi tagaan ang yawa. Sige, buhata ang tanan, ayaw lang siyag unsaa, pasabot ay lang siyag patya, pero buhata tanan. Og nabati nato sa unang pagbasa, giunsa siyawa, pagdagmal ang kinabuhi ni Job. Grabe kayo. Kamo, sugot mo, anaon mo siyawa karon iguli ninyo. Ana, katong ningong di, wa na, kuha na ka siyawa. Na, be, pila man kabuk nato din ang mga yawan noon, be? Tanan. Nya gusto mo nga pabilin mong yawanon, magliktor ka dire, nya yawanon day ka. Magmisa, nya yawanon. Mga lawat, nya yawanon. Sugot mo ana. Nya nganong ingon mamong di mo musugot og buhatos yawa ang gibuhat niyang Job. Sunan gato, ang una ang iyang mga baka, mga asno gihurot og tulis, gipatay ang tanan niyang mga kuan usare na hibilin. Sunod na sad, ang iya na sang mga karnero na igo kilat, usara sa nahibilin sa iya mga tao nagatiman, nga lukop gutos ilang nasod, pati gitong naghana. Nya, sunod, ang iya na sa mga kamilyo, gitulis na sad, gihurot na sad patay ang iyang mga kuan. Usara na kadlaw ha? Usara na kadlaw. Nagdungan-dungan ba? O ang katapusan anang adlaw ang iyang mga anak nga nagparti-parti dito, naigo sa alimpos, nalusno ang balay o nahurot silang kamatay, usara say nabuhi. Aron mo report nga tong Job. Usa ka adlaw mauni nahitabo. So pwede ra gyud nga iguli ron ninyo sa inyo, masunog imong balay, mamatay imong mga anak, patay imong mga ginikanan, mataktak kas trabaho, niya masakit pag yung kag-COVID. Pwede ra gyud na karong adlaw. Niya sugot mo. Hoy, musugot ba? Oy, yawanon mo eh. Kanigong yawa nga igsuon, basta mo atake gyud na siya nato, ang una gyud niyang igon ang ato yung emosyon. Tagaan gid niya og negative emotions. Kana giuna niyang igon. Pag-abot na ni Kristo, dili lang emosyon ang gitirahan siyawa. Unsa man? Gidagmala na gyud ang lawas sa tao. Ni grabe na gyud ang yawa. Pag-abot ni Kristo, tanawar go nang gibuhat siyawa niya. Si Job, wa man nabuhata siyawa ni Job. Wa na buhata, pero pag-abot ng Kristo, gibuhat na gisyawa, ni ana man jud kas kalibutan, ni ana man kas ako diring lugar, kadtong imong gibawal sa langit nga ayaw siya unsaa, karon ako na jud kang unsaon. Ani nga sa Jesus? Okay ra. Nya mosunod mong Jesus.
o ato mo siyawa. Gilisuran man gani imos na hitabo ni Job nga ang gibuhat sa yawa wa pagyoy physical assault, physical damages. Unsa naka kung ang gibuhat sa yawa ni Jesus mo'y buhaton niya ninyo or nato? Nya mosunod ta ni Jesus o dili? Oy, tubag. O mao na. Ayaw reklamo. Kay ang yawa di ay di na di siya muhunong sa pagdagma lang sa atong mga mahal sa kinabuhi o sa atong kabtangan. Ang ato ding lawas, iya nagyong dagmalan. Ingon ana na siya karon. Mao ning COVID, gikan man ni siyawa. Iya nagitang pamatyon. Nga naman, gibuhat naman niya ni Jesus. O kinsa tong musunod ni Jesus makabuntog sa yawa. Muna si San Lorenzo Ruiz o iyang mga kauban gidagmalan sad puparihas pagdagmal ni Jesus ang atong mga santos nga gideklarar sa simbahan, labi na gyud ang mga martyrs sama ni San Pedro Calungsod, gidagmala na gyud sa yawa physically. Ni gamit siyang mga instrumento ba katong iyang mga hinanib sama ato mga Chaldean, katubang mga tulisan nga nipatay ana karon patyo na gid niya ang musunod ni Jesus. Kinsa tong dili gustong magpakamatay para ni Jesus mapanag-iya sa yawa. Munang ningon si Jesus, if you want to follow me, deny yourself. Pasabot ay na pagmahalan na imong kaugalingon, take up your cross, dawatay imong pagantos, and follow me. Asa man padong si Jesus, adto sa kamatayon, adto sa Calvary, adto sa Golgotha, adto sa crucifixion. Kinsa may makahimo na ini? Ang mga mapaubsanon. Sama ni Job, unsa may iyang ekspresyon sa pagpaubos, ang Ginoo mao'y naghatag, ang Ginoo mao'y magkuha or magbawi, daygon ang ngalan sa Ginoo. Mo na iyang expression of humility. Ang expression sa ni Jesus for humility, there is no greater love than to lay down your life for your beloved. Walay labing dakong gugma nga imong ikapakita gawa sa pagpakamatay para sa imong gihigugma. O kana si Mother Mary, unsa man sa iyang expression of humility nga nakabuntog sa yawa? Unsa man? Susapit na lang mo mga matay, walang yapon mo kay baon sa kang Mother Mary. Pagka-famous ana, sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako ang imong pulong. Kamo, unsa mo sa inyong expression of humility? Paghimusan mo. Paghimo ta ba? Ako ang akong gihimo din ni karon si Paris Priest, ingon man ko dili ko mudawat og stipend. Haron mahimo jud kong pobre. Haron wa koy gunitan nga bahandi. Kay basig mahimo niya kong proud. Bahalag mga guba ning simbahan, wa ko'y labot. Kay wa ko mangangkon ani. Kamo maoy naguba ani. Joke. Ano bang maghimo sa tag-ato? Maghimo tag-ato bang? Sa ako ginirong gidawat isip pare. Moingon ra jud ko, I am nothing. Mo jud nay akong gihimo sigis akong kaugalingon, I am nothing. Beka mo kono being na kono, I am nothing. Okay mo na? Sige, ato ana kanto inyong bana, dong I am nothing. Ana. Ingon din mong bana, sige, kamatay diha. Kay para nako, og moingon ako nga I am nothing, magsige na kog daig sa Ginoo for everything. Oo, karon na nakamisa ko, daigo ng Ginoo. Kay kuno pa'y Ginoo, I am nothing. Di jud ko kamisa. Di ko kamisa eh. Kamo diha, nakalingkod mo, ug pa'y Ginoo, di mo kalingkod diha. Muna'y ato untang himuon nga philosophy in life. Si Job, ang Ginoo mo'y naghatag, ang Ginoo say magkuha. That was his philosophy.
nga nakapalig-o niya. Kamo unsa may inyong Christian philosophy in life? Ana. Ako mo na ako ha. I am nothing. Di na ko mabalaka. Mawa na akong gimahal sa kinabuhi. Nothing man sana siya. Gipanguha na nas Ginoo. Total, nothing man sa ko. Insaw niya, o kuhaon ng madre, I am nothing. Bahala ka diya madre, kag mamatay ka diya. I am nothing. Kuhaon ng imong sakyanan, inubar ba na diya? Ay, sus. Okay ra na. Ang multicab, samot na. Motor, samot na. Kuhaon ng sakristan, ay, sus, bisag karon dayon. I am nothing. Kamo, kuhaon ninyong balay. Kuhaon ninyong yuta. Sige. Tutok lagi mo na ako. Sige, manindog na tayo. Ang atong patron dinhi sa simbahan mao si kisingan San Vicente Ferrer. Unsa may iyang hitsura? Tao siya nga naipako. Tao nga gibutangag pako. Nya unsa may hinungdan nga gibutangan ni siyag pako? Tungod kay mura kuno ni siyag magbalhin-balhin nga supernatural ni Asya dinhi nya tuasad siya didto. Nya mao man ang mga anghel. Dali kayong moabot ba bisan asa sila. So mura siya og gikonsiderar nga usa ka tawo nga anghel sa katawhan. Ana, kamo unsa may inyong pako? Pako sa anghel o pako sa kwaknit? Kay si Satanas ra ba nasa na siya pako, pero ang iyang pako ang gihimo-himo sa mga drawing kanang pako sa kabog, no? Mao na ang kabog kuno, ang bat mao kuno na inungdan ganing sabwag ning COVID. Mura sa siyag pako, sabwag ba? Pero COVID ang isabwag. Ang mga anghel ipadala nga nis kalibutan ang anghel sa Ginoo aron paghatag og maayong balita. Maayong balita. Ang anghel sad sa yawa kay daghan man sa nig anghel ang yawa, iya sad nang ipadala sa kalibutan aron paghatag og daotang balita. Hay may inyong ganahan madungog ang daotang balita o maayong balita? Maayong balita. Kung naay mo dool nimo nga moingon atong biyaan ang atong mga sala, unsa man na, maayong balita o daotang balita? Maayong balita. Nya nasa mo dool nimo nga mo chisbis ngadto sa imong silingan, hay may imong tubayan kaning maghisgot og sala nimo o katong maghisgot sa sala sa imong silingan? Maghisgot sa akong sala. Istorya eh. Ganahan kagag-ingno nga kanang imong pagkalibakira, kanang imong pagkayaw-yawan, hunungan na kanang imong kahimalikas, kanang imong pagkabakakon, kanang imong pagsigig sinasinaan ng buhok sa imong silingan ug sa mga artista, kanang sige nimong pangiskis anang imong kilay kay sukdon ginaan nimong mga kilay anang naang mga artista. Ganahan kami na. Oh, dili pero magsige ganingon si Father ba? Kibaw ka ng Father. Sige, Father Siano ba? Ana, kibaw ka. Oh, sibaw. So, kibaw. Ngano man di ay. Mga anghel sa yawa mo. Sige gisgot anang daotang balita. Dili mo kusog mo tubay anang nga chismis. Sahay-sahay. Mga chismosa mo. Daotang balita na. Sige. Laing balita, naay mo ingon, naay nagpautang dito, gamay kay interest. Masa mo na, maing balita o daotang balita? Maayong balita. Pataka. Masay maayong balita ko taon, nga ang Ginoo, aman magsogo nga pag inutangay ka mo. Na, kanang utang na gani mo isgutan, daotang balita na. Mo bitaw daghan kay ron nga di na hapit katog tungod sa utang. Daghan kayong na nagkusmod ang naong tungod sa utang. Kay dili na sugo sa Ginoo. Daotang balita na siya ang utang.
Pero naay maingon, naay nang hatag dito alang sa mga kabos, kana mao na maayong balita. Kay si Kristo manghatag man, di man magpautang. Kamu no, lagi na klaro lagi, utang lagi na inyo. Labi nag-ingnon nga gamay kag interesos. Utang na yun. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa atong Ginoo dili baya sayon. Unya, ang laing function sa mga anghel mao ang pagtabang nga mahimong sayon ang atong pagtuman sa sugo sa Ginoo. Munang doon na tayo gitawag og guardian angels. Dili sila manalipod nato nga i-magic ba? Kanang i-magic nga, uy, wa ko bangga kay panalipdan jud ko sa guardian angel. Naka-break lang yun ka. ang purpose anang guardian angels dili aron luwason tas kamatayon og sa aksidente, kung dili aron tudloan ta unsaon pagdawat sa kamatayon sa mga sakit og sa mga kasakit sa kalibutan aron mugaan. Kita gud ato mangyong pugson ang guardian angel nga dili ta masakit, dili ta di ta madisgrasya, di ta mamatay. Ayaw Bishop Chupilo kamomot gani namatay mas bangga. Di ba? Ayaw lang na ipugos, pero ang itudlo niya nato nga mugaan ba? Kay bugat ba yan bugat nang masakita, bugat sa nang naatay kasakit, bugat kaayo ang pagdawat sa kamatayon. Labi na gyud og imong gitan-aw nga dili pa panahon. Lingi ako nun ang imong tupad. Angayan na ba ng patyon? Lingi ba? Sa angayan na di pa. Dili padre bata pa kay rin. Mao na kasagaran to bata pa di pa angay mamatay. Pero si Pedro kalungsod 17 anyos pa kuno to. Si Saint Agnes 11 anyos, 12 anyos. Si Saint Therese of the Child Jesus 24 anyos. Nya kana 24 naman na. Wala na ng patio. Wala na. Lagi na kasagaran na mao nay makapabugat nato kay maglisod tag dawat ana muna ang Ginoo mong tudlo pinaagis mga anghel tudloan ta unsaon pagdawat aning mga realidad sa kinabuhi nga dili kay ta mabugatan, dili ta ma-stress, dili ta mo give up sa atong pagtuos Ginoo. Iya bang ipasayon ba? Ana muna ang hangyoa sa anghel nga musayon. Tabangi ko Ginoo nga musayon unta mugaan-gaan ning akong bation. Ana nang litan igtan-aw nimo sa imong bana nga portigyong dug dito siyang kabit. Bugat man na. Lord, mugaan-gaan unta akong bation. Ana, higuli sa imong bana may ka salamat kay nakauli pa. Wa na gaan na. Di ba? Di mo totoo na. Mo pasalamat ka ba? Mugaan man guna inig pasalamat nimo. Pero dili ka kamo mo pasalamat bugat, magsikag mahay. Ngano man gyud, yan ang animal ay, uli ng yawang dako ay. Bugat, no? Pero ka salamat Lord, gipapauli paninimong yawa. Gaan-gaan na lang jotay, yawa lang yapon pero ni gaan-gaan kay kamao naman kang mo pasalamat. Kaya ang Ginoo baya mo'y tag-iyas kinabuhi. Nya buhi pa man na. Di, sa to pa, kanas Ginoo. Mo na pasalamat ha. Para bitaw aning ato dining simbahan. Sige tagpasalamat sa mga donors. Di, gaan kayo. Hapit naman kayo mahumag taod ang kuhan. Stained glass. Ningit-ngit na magani akong naong. Igo ang takay ko sa adlaw di ana o tanawa karon di ba akong naong murag hilo-hilo no na green tungod kay naatay angayng pasalamatan ang ato mga benefactors og donors. Nagmeeting mi sa PPC og sa finance kagabi niya amo na gyud gi-finalize nga hunong sa atas atong project ato usang bayaran ang tanan nga balanse
Nya among gikwenta gabi kibaw mo pilay ato pang pila pa itong kuwang. Wa na nilabot ang stained glass kay nabayra naman ni nato. Kaning ni ang lingkuranan nabayra naman ni nato. Ang atong kuwang karon among kwenta gabi ato lang i-round off moabot siya og 3,500,000. Tungod na aning trabaho dinhi kaning tanang gipatrabaho nato, finishing, mga grills, mga simento, mga kaning renovation, expansion, roofing, ceiling, wa man ni nato maapil atong pledge. Nya karon gisummarize na electrical tanan. Moabot siya mga 3.5 million ang balanse. Akong gihunahuna ba hapit naman mahuman ang trabaho sa ato pa kanang 3.5 million gitrabaho na aning atong mga contractors nga wa sila bayari. Unsa mo na siya kanang mo trabaho ka nga di ka bayaran? Unsa mo na siya? Ayaw nga buhat. Unsa na bungas imong kabuang o sa imong kabuutan? Bunga sa kabuutan. Kabuutan. Bunga na sa imong gugma o sa imong kalagot? Bunga sa gugma. Bungas gugma. So kaning ato mga contractors dinhi mga buutan og mahigugmaon. Nya kay kita may nakabenepisyo. Unsa man siya atong isukli nila? Ang atong kabuang. Ang ato sang kabuutan. O kabuutan. Ang atong gugma o ang atong pag ato silang kalagutan nganong nagtrabaho sila diha nga wa man nato sila sugua. Di gisugo nato eh. Nang trabaho mo daw mo bayre. Ana. Di oy mahigugma sa tanila. Muna isipin yung Paris priest mangayo ta og mga angels. Muna ni ang atong final act, first phase sa atong pagka-angels to each other. Yan saon man. Sa una pledge man to. Karon tawgon na ni nato siya og love offering. So, kamo diha mga kaigsuonan nga gustong mo tabang og sulbad or bayad aning 3.5 million, hatag mo og love offering. Pila may presyo anang love offering? Walay presyo. Naataon. Naada ko. Maunay nakaapan. Kay ang love offering, wa kunoy presyo. Naay presyo eh. Pila may presyo ana? Ang labing dako nga kantidad nga imong ikahatag ngadto sa imong gihigugma. Nya kay kini man ang atong parokya atong hatagan, ang labing dakong kantidad nga imong ikahatag maoy ihatag. Kung ang labing dakong kantidad nga imong ikahatag karon 1 peso ihatag na. Kay dako-dako nagjutay sa gihatag atong byuda nga 2 cents. Gidaig og maayo sa Ginoo ang byuda nga nihatag og 2 ka sentimos. Mas gidaig niya kaysa nanghatag og tag 10,000, 1,000, tingali na patoy uban 50,000 nga 10% ra sa ilang income or sa ilang kwarta. Ang byuda gihatag niya ang tanan. Ang labing dako ngayang ikahatag. Yung ingon nga ni kag labing dako, wala na nay measure of amount. Pero kita din ato lang taga-limit siguro. Ang atong love offering nga dawaton gikan lang sa 1 peso to 1 million. Murag og mo sobra ana kuha na sa gay no bugat sa na sa tong kasing-kasing. So kutob lang ta 1 million inyong ihatag. 3.5 million man ni siya og naay mo love offering nga mga upat ka tawo nga tag 1 million ihatag. Awa na, sulbad na ni siya. Na mga naong ninyo muhatag ka nag 1 million. So, na ha? Nya, dili na ta pledge. Dili na ka way saad-saad. Kay ang gugma, dili man isaad. Di man pwede mo ingon kus madre nga, sister, I will love you next year. Di pwede. Mamahalin kita bukas. Dili pwede. Love is always present. Mauna ang gamit sa love is always I love you. Mauna siya. Present. So, unsa may buhaton? O gusto mong mo donate,
just inform me nga Father na anak ko'y gibutang sa imong bank account. Mauni ang kantidad, mauni ang pizza, mauni akungan. Nya amo din ang i-record. Love offering from, nya mauni ang pizza. Check ko na namo tos bangko. Father, na ako'y gihatag nga love offering, mauni ang kantidad, mauni ang pizza, mauni ang kwarta padala nga akong gipadadaan, mauni ang reference number, mauni akungan. Amo din ang claimon dito. Nya balibaran dayon mi. Naabit tayo mga kuan karon ato mga kwarta padala tungod sa ilang tingali sa ilang system o sa ilang check and balance na gitaroy daghan kayo nga wa makolekta. Siguro sobra pa na sa akong side, sobra pa na mga napo kabuok wa na ko makolekta kay nana ang resibo gihatag na gi-text na ipakita na nako didto balibaran lang yapon ko. Wa man yun na pader, di man yun makita dire. Na kung anong di man makita, nga niya naman na dire. Ingon din siya, amo manggong system pader. Check, kung ba ka ng control ba system. Itawag lang na dito sa nagpadala ni mo. Di tawag na po ko, ilan na sang adtoon. Okay na pader. Igbalik na sa nako siya. Wa man gyapon pader. Na kung ano man eh. Yun siya nga, amo ng system. Nako kapoy po di aning mudawa tagugma no. Murag may isang isuko panagsa pero unsaon man nga ilaw sang sistema pero ako nang sakripisyohan no pero mas nindot gyud og mugaan-gaan iditsog hat butang sa atong account nga atong isigig flash diha sa bank accounts or sa GCash account nato. So mga igsuon, ang gugma dili unya-unyaon, ang gugma dili labing ubos kung dili labing taas. Muna nga niingon si Jesus ni Nathaniel, gusto kang mohigugma nako? Nya karon nakatagamtam kas akong gamayng gugma ni ulpot nakas kalipay suway og sunod nako og sa akong gugma di ba makita nimo ang langit nga maabli because heaven is the place of love. Maabli ang langit nga nakita ni propeta Daniel diri sa unang pagbasa. Maabli ang langit og magsaka kanaog ang mga anghel sa anak sa tao. Nganong adto man magsaka kanaog niya? Because Jesus is God and God is love. Niya, the greatest love nga iyang gihatag nato, wa man say kwarta, ang iyang kaugalingon. Mao na din isip inyong parish priest, samtang wap ani mabayre ang atong tanang project, ako sad ning gikomit sa akong kaugalingon nga dili ko mangayo og stipend. Ang akong kinadak-an sang kantidad nga ikahatag din sa atong parokya mao ang akong stipend. Ako nang ihatag tanan. Malipay. So, manindog na ta. Nagpadayon tag kabati sa mga istorya sa kinabuhi ni Job or Job niya iyang gisulti karon sa unang pagbasa nga ang Ginoo dako ra gyud kaayo, maalamon kaayo, gamhanan ra gyud kaayo nga wa gyoy makapugong niya, way makasanta sa iyang buot buhaton. Nya niingon siya, giingnan ko sa Ginoo nga pangayo sulti, pero bisan pag niingon siya nako ani gaduda gihapon ko nga kinsa ragod ko nga paminawon sa Ginoo. Nindota nga pagka-realize ni Job kanabitang nagpaubos siyag maayo og iyang giangkon nga wa ra kita atubangas Ginoo. Kana ganing mga bituon, kana ganing adlaw, iya man ganing gikontrol hasta ang kana mga panganod, ang hangin, ang tubig ug ang yuta, iya man ganing nang gikontrol. Kita pa ba? Kagamay ra nato, mapandol man lang gay tagbas. Oh, daghan kay dinhi mapandol lagbas, mapandol lang og kanang hawan, mabitiklas kaugalingon yang tiil. So huyang kay tastanan. Di ba? Niya mga ambisyon na noon ta nga modiktar tas Ginoo, mo bitan na nga di gina tinuod kanang storm heaven with prayers. Let us storm heaven with our prayers. Di gina tinuod. Unsa man untay sakto? Let us storm our hearts by prayers.
Hawa mo kasabot. Do not storm heaven with prayers, but storm your heart and your mind with your prayers. Kay usahay, garbuhon ra kay tastanan nga ang ato yung gusto mao'y matuman. Nya ato yung storm ang Ginoo kuno. Aron lang yun musugot unsay atong gusto. Sa atong ebanghelyo karon ay. Gituman bagos Ginoo ang gusto sa mga tao. Wow eh. Ingon tong usa, mukuyog ko nimo. Ingon din Ginoo, kuyog ka nako. Wa ra ba ko'y balay, kahigdaan. Wa sa ko'y pagkaon nga reserve. Unsa man, kuyog ka, sa adi na lang ko'y sibat. Kamo, mukuyog mo sa Ginoo, nya ingnon din mo sa Ginoo, biyain ang imong balay. Kaya ako, ara ba ko'y balay? Ayaw na pagdag pagkaon, ayaw na pagdag kwarta, ayaw na pagdag ilisan. Kay mas ubos pa kos mga milo, mas may pang milo, kay doon na pa siya kaugalingong lungag nga iyang dumdumon, nga adto siya mo padong, mas maayo pang langgam, kay naa sila'y sag, nga ilang dumdumon. Pero ako, bisag asar ako mapunta, nya, kuyog ka na ko, naka mo, kuyog mo na. Kusog mga kay mo dumdum sa inyong utlanan, kanang utlanan ba kanang mohon, atok yung dumdumon. Oy, ang Ginoo gani di man gani mo dumdum og balay, wa man gani sa lugar nga permanenteng adtuan, pero kita sus kusugag yung musubay-subayan na bisag usa ka metros, mukihag yun, mukiha kay gilapas gyud usa ka metros. Taman, di mo ingon ana. Nya mukuyog pa mo sa Ginoo. Diha say usa ingon sa Lord ayang giingnan ba kuyog nako ingon din time sa Lord ako patong ilubong akong papa kay namatay man ang sa iyang gisulti lahi gyud kayong gisulti sa Ginoo pasagdi ng mga patay nga mulubong silang patay narabay pipila nato pa di lang kumuadto kay manabtan pa kus minatay ay pasagdi ng patay nga magrosaryo dito. Ikaw, kuyog og sugon kas Ginoo ayaw na pagsigit kanang sentimental ba dili gusto anang Ginoo anang magsentimental bitaw ta kanang magsitud di lang sa ako musimba kay sus nagbilar jud kong mama nganong mahadlok man kang mubiya des inyo aron musimba nga kanang imong mama di na man na mo bangon di na sa na mahog kay sirado kay nang lungon. Secured kay na wa sa kay muduolan na kay mahadlok man sila minatay ay simba dito nagbilar manggod ko ay lasa biyan nimo. Sentimental ba di madang Ginoo sentimental oy di ka pwedeng moingos Ginoo Lord ay sa kog patya Lord oy kay gagmay pa biya ako mga anak Lord please taon Lord kita biya jud ka gagmay pa kay nako mga anak yung anong imo maning stage 4 akong cancer. Ang Ginoo ay pasagdi ng imong anak kay ako'y mubuhi anak gibuhi man gayna nakong universo gibuhi man gayna nakong mga mananap diha kanang tanang kahoy kana pa bang imong mga anak di kaya na kong buhion kamatay diha oy. sentimental biya ka diha dili gustoan ang Ginoo kana magsentimental ta kung dili pagtuo ang gusto niya faith. O unsa man ang pagtuo, pananglitan, ato ning ubanan kaning namatyan. Kaning namatyan ba? Pananglitan ako karon, mamatay akong pamilya. Akong papa baron, mamatay. Apatay naman sa siya, no? Akong pananglitan, akong mama, mamatay. Apatay naman sa siya. Aniya may manghod na ko din, kuyog na ko. Pananglitan, mamatay na siya. Ulitaw para ba na? Niyara ba sa mga dalaga din? Ambot mo sukol ba? So, mo na... Butang na to, mamatay na. Unya, mumisa ko dire. Di ko mumisa, kay magtambong ko niya dito, kay namatay. O gingnon ko, ni Nara, padir, sikit ako mumisa na ko, ibili lang sana siya diya, mamisa sa ko dire. Igmisa na ko dire, atong i-offer sa kalag sa ko igsuon, nga bago pang namatay na sa taas. Pila na may pagingunan na gud. Pagtuo ba? Nga naman. Nga naman, kay ang pagtuo mo'y atong koneksyon sa Ginoo, dili ang atong emosyon lang, sentimental lang, kana maghilak-hilak lang taba, di na mada. Si Maria,
nahurot tinga itong iyang luha og sipon sa paghilak, pero patay yung iyang anak. Patay gyud. Wa gyud paminawa. Si Kristo dugo na ang iyang gihilak. Nihangyo pagid siya nga amahan ko, kuaaning kupa sa kasakit. Wa gyud mo pato, patay gyud siya. Lansang gyud. O kinahanglan yung mutuo tana nga kining kinabuhi dinhi lumalabay, mga matay ra gid ta. Dili importante asa ta mamatay, kanus ata mamatay, unsang klasihas kamatayon atong agian. Di na namo importante. Ang importante mutuo ta, ighuman atong kamatay, mahiusa ta ni Hesus didto sa langit. Saman, handa na mong mamatay? Anay nindot? Oh, patay yun. Sa atong tubag sa Salmo, sa titong tubag, Padangata ang akong mga pag-ampo sa imong limot atubangan. man ko ato, otro sa kung wa maminaw. Oh, kani. Padangata. Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan, o Ginoo. Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan. Ngano man di ay ang atong pag-ampo dili mudangat sa atubangan sa Ginoo? Doon na ba'y pag-ampo nga dili mabati sa Ginoo? Nga nahibaw magay siya hasta swapa na to gisulti? Unsa na kanang gisulti na to? Pero kanang giingon, padangata sa imong atubangan ang akong pag-ampo, Ginoo. Ang atong gipasabot ana nga mahimo untang angayan sa iyang presensya ang atong pag-ampo. Ug unsa man klasihas pag-ampo nga mahimong angayan sa presensya sa Ginoo, kanang pag-ampo nga puno sa pagtuo o pagpaubos. Dili ng pag-ampo nga sige lang yung pangayo, sige lang yung pangayo. Nga bisag 80 na edad, gusto lang yapong maayos cancer. Ay, it's time to depart. It's time to depart. Si Saint Jerome, buutan kay ni, mo pa'y nag-translate sa Bible, pag-abot niya edad 80, patay. Si Jesus, buutan kayo, siya'y nagsangyaw para usbon ang kalibutan, pag-abot og edad 33, patay. San Pedro kalungsod, buutan kayo, kuyog yus pare, kugihan kayo nga at assistance pare, pag-abot 17 anyos, patay. Si Saint Maria Gorete, si Saint Agnes, mga buutan kay nga mga babae, virgin, pure, prayerful, pag-abot 12 anyos, patay. Kamo, saman-san mo. Mga patyo nun. Muna, yung nalang supak-supak niya. Ay, di na to isipon ba nga kung dili madawat ang atong pag-ampo, dili mahitabo atong pag-ampo, nga wa ta pataling hugis Ginoo. Matud pa ni Job, way makapugong sa gustos Ginoo, o kita angay lang yung magpaubos at tubangan sa iyang presensya. Ug mauna ang pag-ampo nga makaabot gyud sa atubangan sa Ginoo. Manindog ta.